Panakaw pito. Di na mo pito. Di na ka. Pito. Ang pitaw ka. O pito apat. Sumutan ako sa mo diri mga parente. Pero ang pamilya unya mga humaday mga higala kay ato dayon ni kini silyuhan. Silyuhan nata ako mag-close na nato siya. Laas na gid ni pagkuasa mo. Salamat kayo sa mong mga pagtambag, pagdili ko na mo malimtan, bisag palawag ka, pero grabe ka magtambag sa amo. Dili ko na mo na malimtan. Nya mo ba niya tang mga Hindi ka kita sa imo palas na yun yung ano nagit ka nagkukuasa mo. Ayo sa imong lakaw pa. Ay mika kuan ka balak kay. Sino? mga higala. Mga higala niya. Silingan. Mga higala wala na. Kaya ato na sila. Okay mga kaigsunan. So niya nata sa pag-close sa sealing time. Ingon nga ako ni isira kay ato na ning siling. Akong gihangyo ang tanan sa pagduko sa atong mga ulo aron sa katapusan niya sealing prayer. O Dios gamhanan og dalaygon nining taknaa niya kami nakigduyog sa kasub-anan sa amo nga parente. Tungod kay ang tao doon na may kamatayon sa sinugdan, ang tao giumol sa yuta. Unya imong gihuyupan o Dios ang iyang ilong ug kini nahimo nga kalag nga dunay kinabuhi. Busa sa pagkatao sa usa ka tawo wala siya'y dala ug kini siya mupauli pud sa yuta nga walay dala apan ang espiritu Ginoo imo kining tipigan unya sa imong pagpadayag imo kining ibalik nga binanhaw unya makita sa iyang pamilya iyang mga higala uban pa namo. Ginoo akong ipataas akong kamot sa paghangyo kanimo nga silihoy kini siya ug isulat ang iyang ngalan dito sa basahon sa kinabuhi unya sa imong pagpadayag amo kining makita tungod kay nagsaad man ka o Dios nga dili kamo mag-uol ang inyong kasing-kasing salig kamo kanako kay sa balay sa akong amahan dunay mga buhi-anan. Busa kining among igsuon ako naghangyo kanimo nga isulat ang iyang ngalan dito sa basahon sa kinabuhi. Diin sa imong pagpadayag imo kining banhawon. Panalangin ni ang iyang minal sa kinabuhi nga nabilin masubo sila tungod kay dili na nila makita, di na namo makita kining among hinigugma. Apan ang among handom o Dios nga unya sa imong pagpadayag. Amen. Nga kami mga luwas uban kaniya, uban sa among mga higala. Ang among paglaom kami nga mga buhi ug sa mga patay imong banhawon ug kami nga mga buhi unya sa imong pagpadayag. Usabon ilisan nimo kining among lawas nga madunuton sa dili na madunuton. Among handom o Dios nga taliwala sa dagan mga challenge sa kinabuhi, dagan mga katalagman apan among paglaom si Kristo nga mopuyo sa among kasing-kasing. Amen. Ug kining tanan among handom ug laoman madawat uban sa paghimay kanimo in the name of Jesus Christ. Amen. Okay, ready na ni siya. Amen.